tao sa kapamilya diha sa pagtuo sa Dios nga buhi ug nabanhaw. Busa imo natong makahuluganon kining atong panag-usa karon diha sa pagtampo alang kang natibidad o usab alang kanato nga nangandoy sa kaingkitan sa pinagdoy dito sa langit. O manalangin kanato ang mga kaong Diyos, ngalan sa mga ano, sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya o kalinaw sa nabanhaw ang Hesus, magpuyo o mapabilin unta kanato karon o sa kanunay. Amen. Sa makadiyot, maghilom kita o magpinosol sa atong mga salak, aron maandam kita sa pagsaulog sa pulong sa Diyos. Pangayon, takaroon ang kaluwi sa Diyos, pinagi sa pag-awit, Ginoo kaluwi kami. Matay sa katarong, balaan ka to umayo nga hunahuna. Sa ingon ini, naghimo siyag bayad tungod sa mga minatay, aron kabalbaran sila sa mga sala. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kung mga sala, ingon na nagapasaylo kami. Tama nga nakasala ka na. Tugot nga magmakanunayon kami paghimo ni ini aron ang among igsuon nga sinatibidad ug ang tanang nangamatay makalingkawas sa talikala sa kamatayon ug nganha sa kinabuhing dayon pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kaniya o Ginoo. Ug ang imong kaaya modalagway ta kaniya hangtod sa kahangturan. Hinaot unta nga siya mo pahulay diha sa kalinaw. Amen. Hinaot nga ang iyang kalag ug kalag sa tanang nibiya na niining kalibutan pinaagi sa kaluoy sa Dios mo pahulay diha sa kalinaw. Amen. Ug manalangin kanato ang makagahom nga Dios sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Dili natapos ang atong usa pinaagi sa pag-inampuay sa usa-usa, ilabi na ni atong mga nangamatay. Sa pagsalikanin.
Manding. Vamos, que quieren con la agua.